Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw ka natong tanano. Karon day atong ipadayon ang laing sumpay ning atong sugilanon, part asang tadapita, part 7. Istrahan nyo sa gugma o sa dili pa ato day basahon ning naipipila ka lukas nga nagtumit. Si Lynn Hemben, hala sir, sige ko katawa daghan, salamat kayo sa paglingaw sir. O kang Joan, ha ha ha, makalingaw mo rin dramaha, oy sige ra kog tingsi diri gikilig ko aning Arnel og Dalia, bagay ayo sila, daghang salamat kuya sir, salamat kayo sa pagpaminaw Joan and Lance Hebman. O kang isa Arco sabi, kini si Dalia padili-dili pa sa dato si Arnel, asa ka pamangita, sugot na lang oy, salamat admin sa kanunay. Salamat kayo sa pagpaminaw. Isa Arco Selby o kang Isim, minaw lang ko admin ha, salamat sa part 6 admin listening from Indiana. Salamat kayo sa pagpaminaw Isim. O kang sahong maguwang nga si Celsa Pino, watching here always amping diha perme. Salamat kayo di sa imong pagpaminaw ti limaong drama. Ug dito maglangan ato nang sugdan ang part 7 ng atong sugilanon, Estranyo sa Gugma, og daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Idalit ka ninyo sa RMN Drama, Kining Sugilanon. Dalia, tita magbuwag. Hinalo magbuwag ka. Anong di ko hilak si mama? Unya, kasi may mulaban ako, kunawayon ko. Daw ka lang ko. Bisan asa ko. Kaya ako'y maaway sa imong kontra. Sinaaray sa mga batanong kasing-kasing. Dalia, tabangi ko. Lily, unsa man imong gibuhat? Gitabangan ti kasi imong problema sa una. Basta panahon na sad nga ako na sa imong tabangan karon. Dili ito makaikiyas na ko, Lili. Hoy, ikaw, Arnel. Dili ko si Lily. Gikan karon ikaw na si Lili. Dakog saan ako ang imong kaluha. Ug ikaw ang mubayad sa iyang dakong saa diri nako. Mga kundatan mo. Yumingalit kong datana. Kay dili ikaw ang tagtiya sa mong kinabuhi. Sukad makasa siya nako. Ako na ang tag-iya sa tibuok mong pagkatao. Pakasal ako. Kung di ka gustong pantuson ko ang imong amahan o gigsoon. Adunay mga pagmahal nga gisuklian og pagluib. Adunay gugma nga natawo gikan sa kabangis. Sama nga adunay kalipay nga nagpaabot sa matag estranyo sa gugma. Estranyo sa gugma. Tagsulat Maria Gina Fidel, sa direksyon ni Ray Porres. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Recording editor Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas Ricky Karing. Laing dalit kanato sa RMN Drama, Estranyo sa Gugma. Sa miaging yugto ning sugilanon ato nasayran, miabot na ang adlaw nga kinahanglan mo desisyon na si Dalia sa pagpakasal ni Arnel. Alas 8 sa buntag, kinahanglan mo tangdo na siya sa pagpakasal sa lalaki aron maluwas ang iyang amahan. Apan nakurat si Arnel sa dihang didto sa kananan, mitando si Dalia kang Madam Corazon nga magpakasal na siya kang Arnel sa huwes. Samtang dito sa nimutangan ni Lily, nang hipos na kini sa iyang mga butang. Karon manghigala, niya ang sumpay ning aton sugilanon. Estranyo sa Gugma. Nanghipos kasi imong mga butang. Ato pa sa lungsod matuglo. Naibaw ko. Kabiyaon ka na ni Jagger. Ambot. Wala ko kay ko na siya akong buhaton. Pero husto ka.
Dili mahimong magpakasal ko ni Jigger. Uy! Kung sabot masabot yung bag, Lili. Biyan mo! Jigger, pwede nagkakubag! Naon sa magka! Tanawa! Nabungkag rin na ng soda na! Tumagal lagi ko! Ano na hipos mo kasi masabot? At tukos tindahan sa lungsod batog! O bahala ka na din eh! Ay, kung ilara! Uso ba? Biyan ko, mo? Ha? Sa ka! Mamunlat lang ka! Dong. Naanda na dyan ka pasakit ako na! Dong, Giger. Inaya ng si Lili in town. Dong, dili man na husto ang imong gibuhat niya. Mas hayop yung gibuhat yo! Magbut-buot siya, panghipos siya mga butan! Uy, Lili. Karuha ka! Aw! Gusto ka magkaklarong kinabuhi. Klaruha sa ng imong bisyo. Huwag taga sa da! Kung gusto ka, magkasabot pa ta! Pito eh. Misaad ako ni mo, nga di na ako manugal. Sugal og inom ang kinilang tangon mo! Kung gusto ka pa magkakita na ako! Kaya nga ganyan. Lili, Usbon ko, Jigger. Wa pa ta magkasal. Busa may katungod ko bubiya ni mo. Kung di na ko makauyon sa mga gibuhat! Lili. Kuan, ilang ko na kayo ubos. Magpakasal lagi ta. Dili ta magpakasal, Jigger. Unsa to? Unsay? Dili ta magpakasal! Kung dili ka magkaundangan ng bisyo mo, sonso sa katuig! Oh, Lili. Miss Lily, okay na ka? Oh, okay naman ko. At kaya nga naman di ay, nakakita ka problema na ako? Kuan, nabaguhan ko ni mo. Ha? Kaya nga naman ay bilyo. Unsa may bago na ako? Kuan, basta, doon naging kaya akong kausaban. Unsa lagi na? Sultihin na lagod ko? Una, ang imong lihok, Miss Lily. Ha? Kaya nga naman di akong lihok bilyo. Amot ba, basta, murag lahir gyud. Amot, dili na ko masulti. Ay, kuan. Kanang... Tingali na ibong ka nga nung di kay ko kalihog og tarong. Sakit mo gud akong lawas. Amo sa ni, Di ko kalihog og tarong. mas na nauna na ko. Unya, ang imong sinultihan, nausab sad. Ha? Kaya nga naman nang ako sinultihan. Ay lagkalain ha. Pero sa una magud, may pagkaigat pagkasinultihan. Ha? O linihukan. Pero karon, mas ganahan ko nimo karon. Mao ba? Resulta na tingali ni sa akong pagka-disgrasya, Bilyo. Mausan na ako pagtuo bito. Nausap ka tungkol sa imong pagka-disgrasya. Mao gyud na. Ay, sukad lang gud ko madisgrasya. Nakunahon ako nga kinahanglan magbago ko sa akong kinabuhi. Ato lang ni ha. Wala problema, Miss Lily. Ibon? Oh, Arnel! Maayo kay nakauna-una na gid ka pagtunga dinhi sa opisina. Napirmahanan ako ang tanan kong pirmahanan. Og, Og, unsa, Arnel? Ibon, naibaw ko nga di ka ganahan ni Lily. Pero, mukhang niyo lang ko nimo. Nadawatan na si Lily. Kaya maabot na nako siyang asawa. Arnel, mahal pa gid nimo si Lily? Yes, mahal ako siya. Og, magpakasal ako niya. Mao nga gusto ko nga magkasinabot sa mo. Kay mo abot na ang gigayon nga mutrabaho sad siya sa opisina. Ibon, giilata ka nga akong igsuon. Ug naibaw gyud ka nga mahal ka isip akong igsuon. Mao nga sakitan sad ko nga sakitan ka. Okay ra, uy. Okay ra. Siya manggid kahangin mo pangasawon. Okay ra ko, Arnel. Pero, mohangyo lang ko. Ayaw lang sige ibutang sa department na konektado na ako, ha? Kung imo man siyang patrabahoon din sa opisina. Ay, wala ka. Lahi ang iyang trabaho. Okay? Sige. Muna ko nimo ha. Arnel, gipasakitan ako di mo. O gani ko nabatayan nga kausaban nimo, Miss Lily. Mayo imong sininaan. Ha? Kaya nga na naman sa di ako sininaan, Bilyo. Magbita sa gamay mo sayal. Oh. Unya, pirmi lang ka magkasunis. Ay, kuhan mong good. Natagaman ko, Bilyo.
Sukad nga disgrasya ko. Kuan, mahadlok na ko magsulog og mga mubo kay mga sapot. Oh, mo ba? Pero miss, wala ka ko magkakitag bunog nimo. Ha? Kimantahin sa tanin niyo. Kuan, ang akong bunog, nanaani sa mga kanang pribado nga part sa kong lawas. Nasa ilawom ba? Sorry ha. Oy, kadali. Hello. Oo, sir? Sige. Sa parking lot. Okay, sir. Miss, mutoy na dito sa Pikas parking lot, ha? Okay ra, Bilyo. Mapahiyo mo lagi ka. Wa man, miss. Murag nalingaw lang ko nimo karon. Ano di ay? Nakingkoy na ko? Ha? Malingaw man ka na ako? Di na buto sa buto lahi. Ay lang kog tagda. Okay. Yan na ta. Mao na ni? Ay, kadako di ay nang... Usay dako, Miss Lily. Gibangkong na. Di man ko katultul ko sa kumugawas na dako kay building mo Lily. Sa kaning dapita. Ayaw na ganaog, ha? Aha. Ay, kag nga naman. Si Sir Arnel itong nanawag. Og, pawaton ka niya din, he. Unsa? Ilang gagay ka si Arnel, no? Miss, kay ubanan mo kaniya nga mag-shopping. Ay, money si Arnel. Ay, salamat. Uy, ngano na pasalamat ba ka, Miss Lily? Ay, kuan. Ay, wa lang. Kuan, ganahan lang ko magkuyog mi kanunay sa kong love. Mauna. Sige, wato na lang ako siya din Nga man ka mo sugot nga ito ka ni Gege. Dinis kang gahanday. Gusto na akong patagmon tong tawhana. Susuhag ang pagdisiplina ni ng Gege kay Liliaon. Kili kaandan na ng tawana. Abi mo? Mura ba akong nagmahay? Nagmahay sa unsa? Nga may uban kong jigger din sa inyo. Oy. Gege, ayaw din nagpabati as Gege aning mga punga. Ayong dili ka madisgrasya. Kuyaw. Nahadlok na ko niya. Lahi na gasya karon. Tungod kay mao nga ang tinuod niyang kinaiya Gege. Barumbado ginagawa niya. Bata pa niya, nga buong-buong niya nag-utok. May kinakaw-na kaubanan ko din sa unsa ni? SM? Mabuking ta kung di na ako nabuhaton, oy. Pwedeng booking nga. Mo gyud. Wag ko kasuso ka din higod. Pagkada ko man din hino. Ihas ana si tanaw sige hangad. Ay, pagbuot. Pagbuot. Dali na. Mga una ta. Mga on? Oo. I-date na lang tika. Unsa? Ha? Lang ha? Lang. Mauna. I-date na lang. Sige na, mag-celebrate ta. Mag-celebrate ang daan sa atong umaabot nga kasal. Ha? Lili, bisan unsaon. Dili gid ako madawat nga usa lang ka estranyo ang mapangasawa ni Arnel. Kinahanglang makakita ko bati sa imong pagkatao, Lili. Hello? May isugo ko nimo. Magpauban lang ko nimo sa usa ka lugar. Lugar sa akong kaaway. Order na di. Ikaw lang order, uy. Kay masayop niya ako. Wow. Baka-order niya ako diha plastic. May kay miangton ka, nga may pagka-ignorante ka. Ay, lain sa kay mo pa kamarunong ko. Unya, waday suda kong uno. Wow. Tori ay, karon nga kaslunon na ta. Dili ka na mubuwag na. Unsa? Sibot mo pasabot. Ang buot na ko ipasabot. Kung asa ko to aka, hangtod mo abot ang adlaw sa to kasal. Uy, bangon na diya. Bangon! Ay, Sama? anya, nawag kaduka pa ko. Sido ka. Huy, Lili. Adlaw karon sa tong kasal, busa kinahanglan mo pagwapa ka. Ha? Alas 10 ang atong kasal. Busa bangon na diha og isulod ang sinina nga akong gipalit para nimo. Magpakasal na kita? Uy, magpakasal na ta. Ug ay siga-siga sa imong mata diha. Pangandam na diha. Ug ayaw gyud ko katagi problema ha. Namunsa ka? Ikaw ba?
Ngano mangisog man gyud ka diha? Naniguro lang ko. Naniguro kog maayo. Kaya di mahimong mausab pa ang gibuhat sa imong kaluha sa akong kinabuhi. Giguba niya ang tanan. Di pa kauwawan pa ko niya. Okay na ko, oy. Total, si Lily man gihapon na naminyo o dili man ako. Sige na. Damo na diha. Pagwa pa na. Hello, naaba si Yvonne? Ha? Sa'yo nga milakaw? Muari siya sa amo? Oo, pero wa pa man siya diri sa bahay. Sige. Ako na lang paabuton. Bye. Ma? Oh, ready ka na? Ready na ko, Anil. Tuwa na ang bayot ay. Nag-make-up na ako. Ako nang ipapamahaw. Aron, si Lily na sa baya make-upan. Okay. Ayun na. Kinsang pa mong gitawagan? Ay, si Yvonne. Dili man siya makontak siyang cellphone. Maong nanawag na lang ko sa ila. Pero ang yang helper ang nakatubag. Unya, unsa may gisulti sa helper? Makalakaw na kuno si Yvonne. Kaganin lang sa iyo pa. Padong na kuno din, pero pa man siya moabot. Ay, nabalaka na noong kuda. Ma, adlaw ron sa akong kasal, ha? Busaig ko bala ka diha. Sige lang, mutungar to si Yvonne. Pero misaad siya nga naagyon siya sa inyong kasal ni Lele. Mutunga lagi to siya, ma. Ay ka bala ka. Oh, naan ako. Paingon ako sa dapit nila ni Lily. Okay, sige. Magkita na lang ta dito. Nakatultol na ko anang dapit niya mong kiingon. Sige, bye. Nanong karon pa man sa ko nakahuna-huna ini? Kinahanglang ako unta ning nabuhat sa una pa. Kinahanglang makakita ko grason. Aron diliin na yun ni Arnel ang pagpakasal kang Lily. Dili ko lang una iyon ang ako sa cellphone. Aron dili ko makontak ni Arnel o ni Tita Corazon. Di man makontak sa Yvonne, ma. Mao na na'y problema karon. Ma, ay nagkablaka ni Yvonne. Naibaw na to siya sa angan niyang buhaton. Ay. Oo, tita. Makaiyip na ko. Isasil na ko. Di ka pa? Dali. Sunod na ako. Dali, sunod na ako, day. Kung sa mga kinitabo na Yvonne. Unang higayon karon nga di siya makontak kung akong tawag ko. Wa gid siya gusto nga matambong sa mga kasal ni Lily. Ay, what na cute. Sus, bisa kong saon. Maminyo nagkukuan eh. Hala, uy. Mura man og dili ko makatuo nga. Maminyo kong dato. Unya, dili pa dito ako uyab. Ay, uy. Unsa kay resulta ining kabuangan, no? Siya ang bride. Siya ang pagpapahan mo maayo, ha? Ay, kasayon na lang di ang pagkapaon ini niya. Uy. Ang sito na sa naong, no? Ay, dahap na. Dali ka dyan, daliga. Ha? Ay, adlaw karon sa imong kasal. Usa, ikaw ang Diyos karon sa sala sa huwe. Ganang, Nika, mugwapa pa ka ako? Mugwapa ka sa moth there. Oh. O sa imong name? Lily. Tawagan ako, Lily. Yes, Lily. Pagkapaon, tagig ka, day. Labaw pa sa hotel, Lily. No. Hello, ate. Mahimong mangutana? O sama na, ma'am. Pangutana lang. Nakaila ka ba ni Lily o Noy Jose? Ay, si Lele. Ay, ang igat o gwapang si Lele. Unsa igat? Ay, hala. Buwa nga ginakong baba, oy. Pataka naman gini o kabi ang babaa, oy. Pilpilin ko makani, oy. Kuan. Mauna. Lily og Noy Jose ang akong gipangita. Ay, maulagi na, oy. Kuan manggod, ang ako nabatian ba kay nakapanghantok mangkunog dato kay si Lily. Mo nga milayas na siya dinhi. So, dili di ay ni ang una nilang gipuy-an?
Na, nagbalhin man na sila day. Ang una, gigilang gipuy-an, kay ka namang balay nga gubaon. Unya diha sila nangabang, o ang iyang amahan po nga si Jose. Mao ba? So, nakasuhito gid ay ka ni Lily. Oo, oy. Kisabay na makasuhito to si Pata, maputo bataa, oy. Ani man ko to magutangan, bataa din hekod. Unya, sige matog sol-sol sa amahan, magminyog Merkano. Mao ba? Ay, nagatuo, maghani, may kag gibugawan to siya kaugalingong amahan. Unsa? Ay, mao na ay ato na iti chismis na magpuna, ay, pero, ay da, mao nga gidungog-dungog, god nga, gibugawan niya iyang anak. Ay, naman sa siya mga kaila din sa unahan, yung mga kababata, na pa man dihabuhi pa man. Ay, kana. Ano rin imong pulma din? Hala, uy. Perfect. Perfect. Sige ka nang magsulog na ko sa kong sinina, ha? O sige, dear. Okay na ng make-up ni mo. Dili na yun ka mabiyaan o bana, anak, day. Ay, sige. Gawas na lang kay magilis na ko. Unya, komportable ra ba sa imong sinina, day? Ta. Komportable ka ra? Hoy, wala lang di ko komportable. Basta kay mao na gusto sa kumbana. Aw, wadyo ko'y mahimo, ana. Akong gini isulob. Oh, Arnel, unsa man, wa ba gyud mo makontak si Yvonne? Ha? Wa man gyud ma. Aw, kundi pa siya mo nga inig alas 8:30. Manglakaw lang ta. Ay, nahala, sige. Sige, diha kauna. Kaya ako tan-awon kung ready na ba ito si Lily. Tita! Oy. Tita! Uy. Ready na si Lily, girl. Hain man siya. Kinahanglan makalakaw na mi. Charon! Ay! Og niya na si Miss Lily! Okay na ba ko? Oh, okay na ko. Malakaw na ta. Wow! Kagwapa sa akong umagaron. Nanay ko, mami. Unsa pa may itong dugayan? Mami, okay na ba ko? Gwapa na ba ko? Oo, pastilan. Gwapa ka na kaayo. Og sure yun ko. Kung magkaapo man ko, babay, ay gwapa kay ni. Kung lalaki, gwapo sad. Siya na yun ang labing gwapang apo sa kalibutan. Di ba, Arnel? Ha? Hoy! Nausaman ka! Ura man kadyang natulala nga nagtanaw ni Lele. Gwapo na kayong umaabot mo asawa, unsa? Guwapa kayo siya. Pero di mahimo nga malangan ta sa iyang kagwapa, ha? Kinahanglan makalakaw na ta. Dali na lang. Gunit akong bukton. O, ikaw ma, ari ka spikas na ko bukton. Tinuod ka, Manoy? Kawatan si Lily sa bata pa siya? Kawatan! Puti kawatan, ha? May tumadagpas pulis. Mga awat pagkaon kung gutmon. Mga tinda ba? Kamiserable sa dayong kinabuhi atong bayhana. Oo, lisod-lisod sige noon. Kaya biyabiyaan to sa isamahan ko na manugal na ni. Bagay. Mao ba? Okay. Sige, Manoy. Salamat sa nindot kayong impormasyon. Tawa man noon. Lily, pagkabati di ay ni mo kaagi. Kawatan ka di ay. O gibugawan ka pa sa ibong amahan. Kinahanglang mo gawas ang imong baho, Lily. Mapurma man saday ka kung pormahon ka. Grabe, sa ni mo manulti, oy. Grabe, chut ka ayo. Sakit-sakit man sa kasinultihan. Gidayeg ti ka. Guwapa man saday ka. Pero, mas gwapa yun si Lily. Mas nindot siya kutis, no? Ay, may mo ba? Ayaw na pag-isgot na yung magaluha. May mo ba? Pero, Hilom na. Panahon ng hubuan na kasi mong maskara, Lily. Tawagan ko si Arnel. Kinahanglang dili siya makapakasal sa babaeng hugaw.
Kaluod niyang huda-hudaon. Puang na gid si Arnel. Kung magpakasal siya sa usa ka babay, nga gibalikya sa kaugalingon niyang amahan. Okay, nga na kita. O tila na lang kagutlo. Kasal na to. Huy. Huy, Oh, saman? sabot ta ha. Hmm? Drama ra gyud ning kasala ha. Drama ra gyud ni ha. Oh, lagi. Drama ra ni. Oh, kadiyot. Oh, si Ibon kining anawag. Oh. Hello, Ibon? Arnel, Oh. ayaw pakasal kang Lili. Oh. Naibaw na kukulon sa siyang matangas pagkababae. Ibon? Hugaw siya, Arnel. Hugaw nga pagkababae si Lili. Ibon, oh, sa ko nang imong kipanulti? Nganong nakasulti ka man niya? Tungod kay dito ko sa dapit nga kanhigipuy-an na ng bayhana. Ug akong nahibaw-an dito. Nga kawatan din na siya sa pagkabata pa niya. Ibon, husto na. Kinahanglan mamati ka na ko, Arnel. Gusto ka lang pangurtahan na ng Lili. Tungod kay bugaw ang amahan, ana. Oh. Arnel, please. Please, ayaw pakasal kang Lili. Hugaw siya pagkababae, Arnel. O niya na ta magsulti, Ibon, okay? Arnel, gamitan ko ni mong utok. Ayaw pakasalan ang babaeng gibugawan sa amahan. Hugaw si Lili, Arnel, hugaw! Okay. Bye, Ibon. Naman sa ka? Ano na ti urok man kadiha? Wa. Naglagot lang ko nga. Naglagot ka na ako? Pag-sure diha, oy. Ako ang mas angayang maglagot nimo. Kagiangin ko nimo sa kong kaluhan nimo. Asam ta ini? Magtungog na ta din, he? Nga naman. Naginaminam na sa nga makasaltan. Aron makadawat na kang dakong kandidat gikan ako. Hoy! Nayabag ka na? Tay paragot, si Mang lagi ka ay. Ha, imo ni plano tanan ha? Unya karon, ako'y basulo nimo? Imong planong bayran ko. Way na nga nimo kwarta. Dali na! Manakan na sa taas sa kapitol. Kinang na mahuman na ning kasala. DJ Relax Remix. Asa man ka, oy? Kakuya ba nimo? Kalit mo lang kagisapot diha. Maigo man sa tasin mo sapot. Dali na! Gawas na niya sa auto. Kahit kinugo si Arnel. Murag wa siya mutuo sa akong gisulti. Pero dili ni mahimo. Dili ko kumusukot nga makasal si Arnel sa usa ka hugaong babae. Oh, unsa ka ako na? Kung si tita ang akong tawagan. Pagdali niya. Kay pag-iaya niya. Uy, ikaw ba? Ay, kako dali-dali ah. Ang kalit mo lang kagkalit. Kasi mang diha, uy. Lisod ba akong lakaw diri ha? Kay, tanaw mo na gud, oh. Taas kini takos kong sapatos. Ay, anong kiniman sa diyong gipalit, uy. Nagkinto naman ng kuan eh. Kato na lang niya tang flat, uy. Dali! Ay, aray! Saman ka? Mamunad bang ka? Ano bang gisapot mo ka, ha? Kuyawan lang tani mo. Oh, usa ba? Ato na malan ni hunong kasala ba? Aray! Kanang ayaw gid buha pa. Kung unsa may gisulti atong tabagha ka ibo nimo, ayaw kong iangin sa mong kalagot, ha? Subra ka na da. Sakit lang una naon nga ilaron ka lang. Dramahon ka lang sa usa ka tawo nga gisaligan nimo sa tanan. Asa naman sa nimong gipanulti, uy? Asa man ka? Nagkundina na sa day mong utok diha. Ang unsa man, mamauli na lang ka. Oh, nausa man mo duha diha. Ano ba nalangan na mo kapot? Kuan ba? May gipalit lang mi ma. Ganahan mo gud siyang mukha og ice cream ma. Mao nga nagapit una mit tindahan og ice cream. Diba, love? Oo, mo na tita. Hoy, usag ko'y tita gud. Mami na. Oh. Ay, nagmami na ba kang daan ako, Halili? O na karon kaslo na hinuon mo, magtita ka na lang noon. Bitaw love. Ah, Opisyal na ka na akong asawa karon kagaod, okay? bitaw. Og naginam-hinam na ko nga makakita nimo nga mamahimo na gyud akong asawa. Busa dali na. Ay, love, uy. Ang sama ka, uy. Mangalit magkapanghawp diha. Sis, may bagyo kang gikanon kay kus magdunggan.
Ay, na. Oy, gusto na mo, ana. Dali na mo, oy. Nagpaabot na nato si Judge Mendez. Oy, ang ako cellphone. Oh, si Evon. Nanawag na si Evon. Unsa? Sa Ibon na, ma? Oh. Ay, sa tubaga, ma? Arnel. Ay, tubaga sa Ibon, ma? Nga naman, Arnel. Nagsige man ganit ang pangita niya. Nga, karong nanawag na siya ato na hinoong dinanon ako tubagon. Basta, ma. Alang siyang tubaga. Malangan ta. Dali na mo. Manood na ta sa sala ni Judge Mendez. Dali na mo, ma. Mami? Ay. Oh, nanaw. Nahilom na imong cellphone. Ay, basig importante ang iyang tuyo, ha, Arnel? Ma, kung sa man ka-importante makalangan, anan to. Yun na. Yun na, be. Ambil na imong cellphone, be. Ha? Ay, naunsa man kang bataa ka? Ay, pastilan, ibarguhan magugkon ni mong cellphone. Unya na ta mo gamit sa itong mga cellphone, ma. Kung mahuman na ang among kasal ni Lily. Ha? Nganong wak man ko paminawa ni Arnel. Panuway, maayo na ganyang pagkahilo ni Lily. Kinahanglan maabot ko sa dapit diin sila kaslon. Wa na gid gamitan ni Arnel ang iyang utok. Nagpakabuang na lagid siya atong Lily. Kinahanglan magdali ko. Kinahanglan mababagan ko ang kasal ni Arnel og sa panuway nga Lily. Naunsa naman akong kinabuhi. Abi na ako magsige kong katawa o ba ni Jigger. Pero naunsa naman eh. Kadali pa na akong gigabaan ni Arnel. Pero dili ka ni mahimo. Kinahanglang matarong na ako ang akong kinabuhi. Nianagit ko sa Kapitolyo. Kinahanglang dili gid mahinayon ang kasal ni Arnel ug Lily. Oh, uy, si Belyo man na kawas. Ako siyang duulon. Belyo, hain na si Arnel. Ay, kuan, Miss Lily, tuos taas. Sa sala sa waist. Ganiharon to sa dito, Miss Ibon. Unsa? Ganina ra? Oo, taon na. Ako may biday para di Badagkura. Sila si Sir Arnel o Miss Lily, may nagkuyog. Unsay tan-aw nimo ni Arnel? Wa siya masuko? O maglagot siya ni Lily? Wala ba sa ko mahibaw, Miss Da? Kay, nagatiman ko sa kinan. Wala gid ko magkabantay ka na nakasas taas. Pero nakakita gid ka ni Arnel sa dayon niyang saka. Oo, nakakita. Nga naman ay Miss Ibon. Doon na ba yung problema? Wa gid siya masuko, Belyo. Wa man. Pero murag seryoso siya siyang sinultihan, Miss Ibon. Sigurado ka? Oh. Sigurado kong seryoso. Kay kunot pang agtang. Mong sure ko nga seryoso siya sing bati. Kinahanglan magkasulti mi. Miss. Noon samto siya. Mura mga tarantar. Ano may problema na sugatan na? Mauting nalit siya sa kasal ni Sir Arnel. May the blessings of life, the joy of love, the peace of truth, and the wisdom and strength of spirit be your constant companion now and always as husband and wife. You may kiss the bride now. Lily. Arnel! Ibon? Nakasal na mo! Ibon, ay ka nakaapas ka. Evon! Pahalipayin eh. Mao na. Congratulations! Ay, Thank you. Salamat kayo. Jo, salamat. Ricky, salamat ha. Di magkagikan ha, Evon. Nagdugay man kami abot. Kuan tita. Nausa man ka. Ano mo naman kang kahilakon? Nalipay lang ko tita nga nahiluna na si Arnel. Maogyod. Ibon. Ay. Uy, utangan ka na ko ha. Nagpalit-lit ka. Hello, Yvonne. Congratulations, Lily. Nakuha gid mo ang imong gusto. Sige. Adto na ta sa restaurant magtiwas og sulti ha, okay? Ibon? Arnel, mahimo pag magsulti ta nga kita lang. Importante. Kung kabahin na sa opisina, Ibon. Okay, sa bahay na lang nato na istoryahan, ha?
Okay, let's go. Kasal na mo rin. Oh, gutom na sad. Okay, love, dali na. Okay, love. Kalapat sa kung oo. Naon sa naman kasi Dalia karon uban kang Adela. Mahadlok naman ko manawag ni Adela. Lili. Oh. May kinagunaw na kas pagpakita na ako, no? Awan sa man. Nahurot na ang kwarta nga imong gikawan. Nga may pakita ka naman ako. Sorry na, love. Jigger. Dili ba ni mao ang kinabuhi nga magisaad nako, ha? Wa gyud sa tong sabot nga imo kong daog-daogon. Sorry na lagi. Sorry. Last na lang yun ni Jigger, ha? Last na lang yun eh. Di lagi mausap. Di na ko mainom. Di na ko manugal. Kana! Mao ka na gusto kong isaan mo na ako. Mao ka na nga mong plano. Mubakasyon mi sa isla. Arnel, excuse na ha. Ay, excuse na ninyo. Asam ka, love? Ay, kuan, mag-CR lang. Ay, excuse me. Ay, kalain sa mga gibati, uy. Kaliso din mag-inartista ta. Kaskaumang ko. Hi, maka-CR din eh. Miss, hi niyo CR. Kalaingit sa kong kabuhi, uy. May gani kami tao din ni CR. Oh, uy, Lili. Uy, Mami? Ay, ikaw na nagsuka-suka? Mami, Kon? Ikaw din na sa CR? Oh, uy. Nagsuka-suka ka. Buti pa sabot, maabdos ka. Kon, Mami, ka nang... dili man. Kon, naglain lang yun akong kabuhi. Ay, no. Klaro kay maabdos ka. Kay mauna ilhanan kung magsamkon ka na. Magsuka-suka. Ha? Kuan lagi, Mami. Naglain na akong kabuhi. Kay nagot man magkuko ganina. Mao ba? Pero, kinahal naman ni Goro gihapon ta, ha, Lili? Saban, wa ka malipong? Wa man. Ay, kuan lang yun. Naglain lang yun akong kuto-kuto. Maura, nabugnawan tingali, napanuhutan. Mao ba? Nala, sige. Dali na. Mamalik ta sa lamisa. O kinahal na magtika. Duha lang ka anak ang among plano ni Lily. Diba, love? Oo. Maon na. Pwede na sa dog. Usa, di ba, Arnel? Misaad ka na kung hatagan ko ni mong duha o tulo ka anak, diba? Okay na kay nagduha o sa kaapo, Arnel. Malipay na kay ko, ana. Depende na sa mong kakugi, ma, ni Lily. Di ba, love? Bitaw. Depende na sa ihatag sa Ginoo, love. Okay. Sige. Ato na lang sa bahay magtiwas. Pero, ang sunod ka sabutan, mauna ang kasal sa simbahan, ha? Ma, hinay-hinay lang. Okay? Sige, ato lang ta sa bahay magtiwas. Yvonne, kuyog yun na mo sa bahay, ha? Mura malagwa ning tawana. Ag-abot. Tuog malan sa dayon. Naunsay naman ang bana mo. Tugpa na nga. Olo, mitugpa na. Olo nga mitugpa? Pasti, pagkabadlungon yun anang tawana. May kay, may antos yung kaanan niya, no? Di na ko magka-atras, lo.
Naiday ka naman ni nako. Inyoon. Ikaw man sa nakapundo na niyabay. Ha? Ikay nakapupundo niyabay. Usahay, ako mo na magpundo sa bahay sa drug lord ng kapika. Asa? Ay, saksaba ha. Pero, ayaw rin sa pagkumpiyansa. Saan sa bala? Namalik na ang drug lord nga iyang suod. Balik kaya yun na si Jagger anang maning. Maning? Oh, maningil ka na. Maning angan anang drug lord na iyang amigo. Ay, saksaba. Na ako'y nagpindot ni mo. Di na ko ganahan nga magmataka o buntag, Lily. Okay lagi ikaw pa. Ikaw sa kaayo ba? Ay, kasal naman kit ko ay pisan ng saon. Katong papel nga mong gipirmahan kanina. Mauna naman gito. Marriage contract naman gito na mo eh. Kaya kay ka nakaayo unsa. Uy, Yvonne? Pagkaan yung mugnaong sa? Ayaw na lang pagpasigas-sigas imong matalili. Tungod kay nahibaw na ko kung unsa ka. Time paragod. Unsa man nang ipanulti nimo, Miss Yvonne? Mura wa kay ko kasabot ana? Nahibaw ko. Nahibaw ko nga gold digger kang dako. DJ Lax Rex. Kabundo diha. Join mo na mo. Later na, tita. Naapa ko yung ipamarayag ni Lily. Sunod na ko, Lily. Kung dili ka gustong maiskandalo karon dayon. Ay. Mura gikulbaan mo ko ni Yvonne da. Ako din klarohon, bi. Tuwa siya paingon sa luyo sa bahay. Naara siya silam sa gazebo. Miss Yvonne? Sabay buti pa sabot ni mo si mong gipanulti ganina? Well, dili na lang ko magdaghan pag-istorya, Lily. Dito ko sa dapit diin ka magdako. Og nakailan ako kung unsa kang klasihas pagkababay. Usay buti may pasabot, Miss Yvonne? Nahibaw na ko. Nga pobre ka pa sa ilaga. Og nga kawatan ka sa bata ka pa. Og sa dihang midalagita ka na, gibugawan ka sa imong amahan. Dili na tinuod. Unsay dili tinuod? Ang inyong mga silingan ang akong gikasulti, Lily. Og sila ang buhing saksi nga usa ka kahugaw nga pagkababay. Nagbalikya ka sa imong dungog. Og labaw sa tanan, nahibaw ko nga ang nagbugaw nimo mao ang imong amahan. Dili na tinuod. Mamaka ka lang gihapon. Nahibaw na ko kung unsa ka kahugaw, Lily. Busa, dili ka angay manghambog nga nahimo kang asawa ni Arnal. Tungod kay ni ako nga mopahinumdum nimo kung unsa ka kahugaw. Kana. Muhila ka. Tungod kay dili kalipay ang imong maangkon sa pagpakasal ni Arnal. Dili ka makatingog. Tungod kay booking ka na. Og dili ka magmalipayon sa imong kaminyoon, Lily. Tungod kay itom ang imong kagahapon. Wa ganibaw ikon. Kung giunay ka sa imong amahan. Basta na! Gusto na! Sakit ang kamatuoran, unsa. Sakit kung mahibaw-an sa uban ang imong tinuod nga bulok. Labi na kung hugaw ka pa sa lapok. Okay. Maura na nga akong tuyo ni mo, Lily. By the way, congratulations, Lily. Sa man tuyang ipanulti? Tinuod ka to? Gibugawan ni Papa si Lily? Dili ni tinuod. Lily, sa magigibuhat mo si mong kaugalingon.
Yun sa kamangga sa itong amahan. Do. May mumusuroy ko. Di ba may mo, Noy? Wapay order ka, kagawas ka. Uy, tayo pa do. Kinsa man gid nagsugo nga himuon kong bakasyonistan piniriso? Kinsa Eh, do? lang kayo, na pa sa puta na, Noy. Importante nga, yahay kang pitiriso. Mao bitaw nga ganahan kong may baho kung kinsa ang nagpasikop nako. Ang papriso ba nako? Kaya ako siyang pasalamatan. May mo premihon ko pa siya. Lami sa mga imported nga bino din ni bro. Aw. Kay boss lagi diha. Okay, sige ka. Oh, sige. Apin mo sa biyahe, ha? Ito na mo gamay. Arnel! Congrats, ha? Ibon, ubog ka na. Yep, ipato lang ka ni Bilyo, okay? Bilyo! Ay, salamat. Mamauli na sila. Hangtod karon. Naglain pa kong dughang sa gisulti ni Yvonne bahin kang Lily. Bye, tita. Bye, Lily. Artista. Bye! Love? Oh, hindi kapoy ka? Ay, pastilan. Ay, natuman na yun ang kasal nga kong gipangandoy para niya doha. Ah, Lily, gusto kag kape? Kuan, okay na ko, mami. Kung gusto ka, magkutaw ko para natuntulo. Ah, balihog lang, iha. Gusto ko mutilaw sa kinutaw sa nimo. Sure, mami. Okay. Anel, hapit na gid makumpleto ang akong kalipay. Ug ang makakompleto ini, mao na gid ang akong mga apo. Ma-relax lang. Alam sa dali ah. Oy, ikaw ba no? Nahibaw ko, oy. Nga posible nang makabaton dahil kog apo. Ha? Ug nganong nakasulti man ka anak ma? Mura man nagmabdo si Lily. Unsay murag mabdos? Unsa may gibasihan nimo anak ma? Kuan. Ay, naabtan maguna ko siya ganina dito sa restroom ba? Dito ba sa restaurant? Nagsuka-suka man siya. Unsa? O gabi ni mo, parihas guni sa kong gibati sa una, sa dihang kimabdos pataka. Unsa? Mauna. Wa magod siya mahibaw nga diha ako sudaan. O nabatian na lang ako, nagsuka-suka siya. Sigurado ka mga mura siya mabdos? O lagi. Pero, mariguro lang taan. O makasigurado kita kung dadoon mo siya sa doktor. Kung imo siyang ipahiling. Pero, misulti ba siya nimo nga mabdos siya? Wa siya mo angkon. Mahadlok tingali nga maglaom ko ba. Unya mapakyas lang. Gusto lang siguro siyang maniguro lang una. Una siya, busulti nga mabdos gud siya. Kaya basing katahap lang ni ako aba. Mao gyud ma. Ay dan og laom. Pero mag-ampo og ko Arnel. Nga tinuod gyud nga mabdos na si Lily. Usa mo siya gisulti na ako ni Lolo. May miabot na sud nga galang drug lord si Jigger. DJ Di lang una na ko siya Lax hasog. Remix. Ako lang una na siya obserbahan. Naunsa naman kasi dahil dito ni Arnel. Nabadaka naman ko eh. Ako makantawagan si Arnel, no? Husto, ugma, tawagan ako si Arnel. Umalay ka mag-ili sa iyong sinina. Pag-shower na. Wa pa ko'y gana mapabugnaw. Yun na, pagod. Naunsa man ka. Mura man di na kay katabian. Kung mutabi ko daghan, mas mailhan ko nga lilikos lili. O na, mas maay pag maghilom-hilom ko. Okay, sige. O kung di ka pa mag-shower, ako'y muna shower.
Andamang akong ilisa na. Oh? Oh, reklamo ka? Asawa na ta ka, di ba? Nalimot ka sa atong gipanumpaan ganina? Sa kalipay ko sakit? Pero, magisulti ang huwes na himuong maid ang asawa. Wata mo kayo mo maid, uy. Obligasyon lang ni mo, isip asawa ang pag-andam sa gamit sa embana. Wala ka mahibawa na. Wa! Kay gamay pa man Miss Liling nagbuwag ang among mga magpapa. Oh. Wa ko kakita nga gisilbihan ni mama sa papa. Kay kinsa man siya yung silbihan. Wa man diha mong amahan. Mo ba? Uwis ako. Nakakita ko kung giunsa sa pagpangga sa winahan ang ako amahan sa buhi pa ni. Huwag ka na ang sundon niyo. Andamang akong pangkatulog. Wa na. Maid na gyud ko ditohan na. Okay. Ang imong gusto ang matuman, mahal kong bana. Charot. Ay. Unsa man kay pangkatugang isulob, no? Mangukay ko diri be. Miss Ibon, mapulit ako. Laom ng gabi eh. Ayaw lang una, Belyo. Ha? Gusto pa ko nga doon ako ikasulti, Belyo. Kailabad ako, sakit akong dugan. Nahibaw ko sa mga ibati, Miss Ibon. Nahibaw ka? Nahibaw ko nga, dako ka gusto ni Sir Arnel. Nahibaw ka? Sorry ha, pero klaro kasi mo mga lihok o sultihan. Ang imong ibati para ni Sir Arnel. Mao ba? Oh, Miss. Nahibaw ko. Gisikitan ka nga, nagkasal na siya sa lain. Gusto ka? Dili siya ang mamunit o babae nga. Nga unsa, Miss Ibon? Nahugaw. Unsa? Nakailan ako kung kinsa ug unsang klase as pagkababae ka na si Lily Bello. Unsa? Ay! Ika ba? May ba di ka mag-bold diha sa kong atubangan? Usa? Unsay ball ba? Buta ka? Nagtapis kong tuwalya, ma'am. Hoy, hapit na ka maghubo, no? Tanawar ko na tuwalya ni mo, hapit na ikaw ang natangtang. bastos ug mata. Nga numutan-om sa kanako. Ay, nagtabuno imong mata. Ako ginitabunan, kay bastos ka. Sige, arti-arti di ay. Mura mo sa kag, wakagig lalaki. Hoy, ayaw ko bastos ha? Salbahis ka? Sus, Pabungbuang ka pa? Mabdos mo kay ka? si Mabdos? Dili ko Mabdos, no? Ay, aray! Kinsay lalaki sa imong kinabuhi ka. Sulti! Aray! Masabay ako insulti ni mo. Wa! Mutanya ka? Tinod mo dyan ako'y uyab? Excuse me. Wa ko kasuwag lalaki, ha? Sige mo na mata ni mo akong tukmod. Sa, naparos ka? O, niya pa. Dili ko Mabdos, ha? Nagsuka-suka lang ko, kay nagutman ko sa tong kasal. Wa ko'y ganang mukaon kay tense ko. Wa ko kasabot sa kibati. O kung ako na ma-tense to, may na mahibaw ka. Mara di ko ganang mukaon. O kung dili ko makakaon, magsuka-suka ko kay kabuhion ko. Kasabot ka. O gusbon ko, dili ko Mabdos ha. Kay ikaw pa unang lalaki nagkahawak na ako. Visit! Asa ka? Sa gawas! Magpahangin! Magpawas ako sapot ni mo! Ay! Kalagot. Akusahan pa ko ng Mabdos ko. Umangga nilang. Umangga lalaki nagkahikap na ako. Sa tanan, siya pa. Siya rin nakahikap na ako. Siya rin nakakiss na ako.
Kung dili siyang prinsipe nga akong gipaabot. Dalia, asa may gusto naman sa prinsipe? Ang akong gusto? Sa akong prinsipi kanang isog. Unya, lawason ko niya gikan sa ungo. Unya, gwapo siya. Parehas di ita. Ganahan ko og Batman nga prinsipe. Ngi, kalay na ng Batman. Ako no kay Superman ako, kay gwapo. Unya, iya ko ilupad padong dito sa langit. Ako si Batman. Ako si Superman. Unya, ako si Cinderella. Superman ang akong gusto. Pero, ihatagan ko niyang Batman. DJ Alam ko na. Lax Remix. Pero, ang gisulti ni Yvonne, dili na mawasa ko na ang gisulti. Si Lily, gibugawan ni Papa Jose. Kung tinuod man ni, magbayad si Papa Jose. Kung tinuod man yung giguba ko kaluha. Kung tinuod man ni nahimong daw tang pagkamabayan si Lily. Tawa ni Papa Jose. Siya ginamabasol sa tanan. Siya, kung ano niya pagkikuha si Lily sa isla. Nung yung idadi niya sa syudad. Ini syudad gagipuyan sila lang matang sa mananap. Maluway ni Lily, way. Katinuod man nga. Nga nahugaw siya. Miss Lily? Bilyo? Ikaw magaling na. Abi na ako natug na ka. Di ba ko nung abot? Di ka nagkato ni Miss Yvonne. Miss Lily? Mama ba? Unsa may imong gilakan? Ako? Ako nagilak? Waman. Ay pumakak, Miss Lily. Bisang ka gibing na ko. Klaro ko di kayo namuha mo mga mata. Gikan ka nagilak. Nagpako pa mong ganing ka? Kuan Bilyo. Ay lang ni tag W eh. Mas emosyonal lagi ka karon, Miss Lily. Ha? Lahi ka na gud kayo sa una. Lahi na gud. Ha? Sa una, straight kang manulti. Ug may Pagkaunsa? may pagkaigat. Bilyo, kuan, mausap ang gitingaling tao? Ug nindot ay mong kausaban karon. Tungod Kay unsa? Kuan, basta, ganahan ko si mong kausaban karon, Miss Lily. Mao ba? Salamat. Bitaw? Sa kung tanaw, may gwapa kag samot. Di ka hait o tinanawan. Alagalain ha, pero ako lang gipahungaw ang akong nausirbahan. Ha? Tinuod bitaw? Sa laktod ng pagkasulti, mas ganahan ko nimo karon. Okay. Thank you. Sood man tas una, pero mas ganahan ko nimo karon. Ang imasang bayom, lahit na sab sa una. Oo ba? Ikaw ha? Ako rin na yung magibantayan sa una ha? Natural man tingali nga makaobserbar ko. Kay usahay, ako biya mukuha nimo sa inyong gipuy-an sa una. Nalimot ka? Ha? Pero nahibunan ko kay nganong di man ka magpato dito sa inyong gimbay. Ha? Mo nga namisteryuhan ko nimo maayo. Murabag daghang kagitago. Hala no. Wala ko kabantay no nga. Ako na din mong gibantayan. O dili kay ako rin nagbantay nimo. Si Miss Yvonne sab. Si Yvonne. Kibaw ka. Hibaw biya ko. Ha? Dili ganahan ako si Yvonne. Nahibaw di ka ana? Tungod kay... Bako siya gugman ni Arnel. Klaro din mo nga nakagusto siya ni Sir Arnel. No, di man gina ikapangutana. Daghang ka babae nga mabuan ng Sir Arnel.
Naibong na bitaw ko. Nga, lahi ang iyang gipili nga pangasawon. Mao ba? Murag, nalibak naman ta si Ombana, Miss Lily. Dili mong gud nilibak. Hisgot ra mong gud ni. Kaya nga no di ay. Kinsa man lang babae nga miabot sa kinabuhi ni Sir Arnel nimo. O daghan daghan. Gibuyam kita siya siyang amahan og usa ka babae nga anak o milyonaryo. Pero wa siya masugot. Ha? Gibuya din na siya? Ni kinsa? Ni Miss Yvonne. Unsa? Muna, Miss Lily. Si Miss Yvonne may gusto sa amahan ni Sir Arnel nga may mo niyang asawa. Pero wa siya masugot. Kaya para niya, igsuon na iyang gibati para Miss Yvonne. Og nasyak ka nga ako ang gipili niya. Oh, ang tanan na siya. Ha? Ang tanan. Gawas siyang inahan ni Madam Corazon. Mao ba? Klaro man. Tingali tungod kay masakiton siya. Usasab na. Pero, seryoso, Miss Lily. Lahi ka rigid karon. Huna-huna na nimo, oy. Nakatog man ako. Hey, Mas Jigger? Wala naman siya din sa akong tupad. Jigger! Jigger! Wow! Hey! Parang bulahan kay karon da. Daog na sab ko. Malas, undang tayo, Dad. Si undang. Utda na ibet ha. Undang guys, samong taon mo eh. Para may kwarta. Gigi. Para may kwarta kaya uli ako. Ako sa ha. Di mo kabaw eh. Si Aw ka man sabday, Bilyo. Mabitaw ako maminyo, Miss Lily. Kaya di mamutuon ako mga babae. Nga nasulti ko tinuod. Pero, seryoso di ako, no? O bitaw. Seryoso kang sinultihan. Pero ang imong gipanulti, himantayon ka. Mga gwapa sa akong bantayan, Miss. Ngano, gwapa da ko. Ang gwapa bitaw ka. Di pa kapatog. Lingaw magay mo din eh. Unsay topic? Akong check sa unang bungol, sir. Si Alma. Listen ba din mo kauyab og bungolab, no? Oo. Lagi nagbungol na, di pagin makasabot. Ganyan na kung nanawag nimo. Kadangog. Sir, sorry sir ha. Nga nagitabi ko ni Miss Lily. Wakay sa Bilyo. Atod, kumusta si Yvonne? Ngano mo ka mga asawa ni Yvonne, hoy? Nga kamo man di gibuya si mong amahan. Imo siyang gisultihan ni Ana, Bilyo? Way sa si Bilyo, no? Igo na siya may tubag sa kong mga pangutana. O, please lang, tubaga sa dakong pangutana. Ngano mo kamusulti nga gibuya di mo sa imong amahan ni Yvonne? Ngano, Arnel? Nagsilos kaha si Dalia kang Yvonne? Asa man kaasangko kining ilang drama? Mga higalagi dapit ko kamo sa pagpamati sa mga mga sumpay ning Sugilanon. Estranyo sa gugma. Dalit sa RMN Drama